Ang title sa atong jokes karong adlaw, Be Honest. Naay usa ka bata nga gabiinan ni uli sa ilang balay gikan sa eskwelahan. Nag-uol ang tatay kay gabiinan ni uli ang iyang anak kung unsanay nahitabo. Mihulat ang tatay sa ilang balay o aksyon o kasuko pag-abot sa iyang bata alas 7 na sa gabi. Pag-abot sa bata, nangutana ang tatay, nganong gabi ka man ay uli? Mitubag ang bata, pasaylo ako tay, gabiin ako na uli, kay nawala ang 1,000 na kwarta sa akong classmate. Ni aksyon o kasukoong ang tatay, apan nagpahiyom siya sa nadungog nga rason sa iyang anak. Aw, mao ba di ay anak? Gabi ka na ni uli, kay gitabangan nimo ang imong classmate sa pagpangita sa nawala niyang kwarta. Lagi tay, gitamakan ako yung 1,000. Dugaya niya ni uli, uy. Mauna tay, nagabihan ko. Naatay o 1,000, ihatag na ako sa imuha. Mga pamalandong, actions speaks louder than words. Honesty is the best policy.